Mga kaigsunan, itong nakita ang pangitabo karon sa kalibutan. Usually ang nasod sa Nepal karon, dili na ginin normal nga panghitabo. Mga kaigsunan, makita natin diri ang kasuko o kalagot ng mga ano yung resulta sa korupsyon sa kanasod. Dili lang sa Nepal, sa previous na mga bulan, bisan sa Indonesia, mga kaigsunan, sa pitulang ng mga nasod, sabihin na nagtutugot. Kaya imagine kung yung makaisunan sa nasod sa Nepal, ila na din sulong ang presidential house. Kitaan nyo ang people's power. So kita dito sa Pilipinas, makaisunan, mahinaw kita o ganoon natin sa itong mga pakampo. Dili ka buot kita na may tabok sa atin hintang na kaisunan. Labihan namin ka nginig sa mga pangitamo o nakita lang yung mga tao di nagignapugan na kaisunan tungod sa ilang kadaghan. Mga kaisunan mo suwatag sa dili na natasya naghinapos ng mga pangitamo. Usan ni ka treasury na panghitabo ang kaisunan na mo iskalit ka ni isip spirit na spirit yung lang sa kanasyon isang spirit kalimutan na mo himulingan sa kagilan sa tubos ng kaisunan. Kini nga panghitabo mga kaisunan mo resulta ng kamatay busa nga kita diri sa atong nasod sa Pilipinas ato na nakita mga kaisunan sumala sa mga balita ang expose sa makalilisan ng mga korupsyon. Sama niya pangitabo sa Nepal, nagsugod ni makaigsunan sa expose sa labihan ka kurap ang maong pagpangulo. Munang Bible nagsulti makaigsunan kung ang mangulo sa kataong doikan ang mga tao magkagulyan, magmuon ang mga tao. Apan kung matarong mo ay mangulo, magatalipay ang mga tao. Makaigsunan sama niya pinaglang, dili gino'y kalipay, tungod kay napakita kami sa walay nanggang ng dumala sa usapan inaso. Mga kaigsunan ko, dili na tiaw ang panghitabo karon panahon sa daghang mga nasod gawas na gubat napagi kagulyan kasama ni ini mga kaigsunan. Kita sa Pilipinas mga kaigsunan ay nakita karon gamay na lang di pwede nga hinungdan ani nga mga tao mga kaigsunan bigyan kasama nila. Gani nakita nato sa news na mga protest igsuon ginuor gi katabang nato ginuor gi makasulbad aning tanan busa mo sabitar ta idangog ta sa